ang gobyerno probinsyal kang Antique sa idalam kang administrasyon ni Governor Rodora Cadiao padayon sa pagulikid sa mga Antiqueño nga nakabatyag kang kalisod sa andang pagpangabuhi. Sir, anong ngaran mo, sir? Franklin Jordan. Bali, darawa kadlaw tunga ano bisa naman mo. Pitsa 4 kami no bisa. Kamusta ba, sir, ang pag-apply ng number? Okay lang man ah. Ti may kumpleto man materialis mo ti na ano gid na dayon gid ti ang materialis na kumpleto na matamatan man. Ano ba yung mambal na, sir, na nabibigyan si nanay? Okay man eh, ti nakabulig kami mo. Kagraka man nakabulig. Salamat gid sa nagburulig. Mula ra. Sara sa makapamatuhod kadya ang si Nanay Rubilinda Toledo, residente kang Barangay Madrangka, San Jose, nga naggubaan kang balay tungod sa nanligad nga bagyo nga si Esther. Nagpalabot kang pagpasalamat si Nanay Rubilinda kay Governor Cadiao sa ana nga madasig nga paghatid kang bulit at mapatukod ang ana nga balay. Pero ba na kaadlaw na nga nag-umpisa ko sa uling sa mga balay? Wala pa mga 1 week. Mga 5 days pa lang. 3 days pa lang. Di kamusta ba ang feeling na may pag-ukor ka balay? Ay, siyempre, iba ang feeling mo kung kanti, wala mo ng pagbahay gaturo, wala nga sana, kunin nga namin ang pagbatan mo. Di kamusta ba nga kay kumagtutuuran, ginaturuan ka ba? Wala na. Sayo, kinay sa at babaw sa bubong, wala si problema. Di ba ka man init? Mainit man kung mag-sira mo pa ang lasing ko, mamatang ko, malas 6. Napangayam ko ka, karton na para nga may alawan gawa ko nga ulo. Di sa mga ano ba, sa mga gamit mo siya, may mga okay man ka sa mga Okay na. gamit. Amo lang galingan ang termos lang inano ko. Termos yung takuri kayo. Wala akong takuri na pusa man. Ano ba yung mahambal mo kay Gov? Ayaw mo na. Singko bahol, ginagpaslamat ko kay nag-amo pa dyan. Siguro ginang pinaka-importante nga nagbulig na. Sa kadya, handom kag administrasyon ni Governor Cadiao nga buligan ang mga Antiqueño sa Surman o kung sa norte nga bahin kang probinsya.